Ito na naman kami nagbabalik. Andito na naman kami, oh. Yung harvester namin andun. Pero yung mga tauhan niya andito lang. Tingnan mo. Oh, umalis na yung mga asawa. Ito ang gawin nyo. Dito sa amin ang hinubig, ito lang. Red Horse at saka long neck. May halo pa tong laksoy. Patay-patay na. Oh, tingnan mo. Gana, gana, gana. Ay, Gilbert, ay, Gilbert. Ah, tamis. Tulog anda na oh. Oh. Number 2. Attack. Yung takot sa mga asawa dyan, alis kayo. Ah, hindi takot. Bumalik eh. May mukha ba? Madam, tingnan mo yung bana mo dito. Palagi nagiinom. Shout out! Yung pangalan ko. Eh, kumukha ba? Kamukha mo si Dario. Yummy, yummy. Oo. Tubig namin dito sa Mindanao. Ano to, tubig? Tubig na, tubig. Wait! Kodre. Ali ba? Sumak, sumak. Ako si Ipitani. Ako lagi. Si Ipitani na. Ah. Boss! Baka maubos tong istika. Oh. Ano, tangupad. Gubang na ako eh. Gubang na ako. Ito, ito, ito. Ayaw ka. Ay, Day! Dito sa kabuhan. Nana po dayo day. Inom na bag. Balik rebet. Kulon na ako wait. Ah, dito to. Dito, kuan. Dito. Yung. Ah, lapay. Yung. Ano ba to? Yung man. Goy! Kabataan. Ah. Sa sana. Yung. Ano pag inom na? Ah. Tang, huwag mong kalimutan mag-subscribe ha. Yung. Lang. Shout out sa asawa nito. Ito, lasing na naman. May apelido, may apelido. Bawal ang may apelido. Kidagan na po kayo mo eh. Ora na, tulo ka. Guhi. Eh, kapait. Oh. Amigo. Boy, coke boy. Meron kaming bisitang dumating. Kupit, bisita pala. Kaso ang baso? Singko. Yung nag-soft drinks. Wala na ba? Wine yan. Kunin ito, binani mo. Duha pa man No. Arthur niya nakapag-insect kay dito apat sulpot sila. Bayot man to, mong isok mo na. Kasi duha, duha, tapol. To, Pakan be si Chucho gani dito. Patbulon mo sa grupo. Hindi pwede mo. Ang taga 14 wala. O na pa, sander, sander, last. Nana sa kuan. Duha ni silang yan. Amle sander lagi diri lagi. Ay ay, nagsapon ra gyud ka ba? Tapon nga ni. Ngano man ang sang ipod brad sa bundot-bundot larlargo. Oh, yung pam. Pam pala. Kulbaan man punta kay paglibot nimo sa pilapil na wa na magkalit dito. Ni apil man hos, ni ko gigamit ito kay apil man hos. Kay kawat man.